O mga kaistorya, ani ano sabta karon no, sa ato ang bag-o nga vlog kabahin niini nga atong reaksyon sa mga panghitabo ni atong nasod nga diin karon nga bag-o na sab nga balita mga kaistorya no. Niining ato ang nasod diin ang bag-o nga balaod nga gipasaka sa Kongreso diin ang nangulo nini mga kaistorya mao si Romualdez speaker. Diin iya yung gipahimugatan no mga kaistorya nga gi padak-an gyud niya o ang uminto sa suhulan. So lain na usab ni nga good news mga kaistorya no. Tungod kay ang atong mga private owner nga mga empleyado, mga private nga mga kompanya diin ang mga magtrabahante o manggagawa no sa tibuok Pilipinas, gipasar na gyud mga kaistorya. Diin mukabat ni ngadto sa 200 pesos no ang giduso nga uminto sa suhulan sa tibok nasod. So lain na usab ni nga maayong balita mga kaistorya no nining bag-o nga administrasyon pinamuluhan ni Bongbong Marcos nga diin mga kaistorya nasayod maggid kita nga kini si Romualdez o si BBM manag-agaw gini sila mga kaistorya. So karon mga kaistorya atom ning nakita sa pamantalaan sa radyo ug sa telebisyon sa tibok nasod na karon nga bag-o nga balita. So sa dili pa nako ihatag kaninyo mga kaistorya ang kining reaction nga video, ako sa ning basahon mga kaistorya kining naagyod mismo sa ABS-CBN post sa ilang website nga ang title ani mga kaistorya, House may push for 200 wage hike Romualdez. So gingon diri mga kaistorya no nga House Speaker Martin Romualdez on Wednesday said the lower chamber says that it is possible to raise the minimum wage by 200. So posible gyud kuno mga kaistorya no nga mahitabo ang uminto sa suhulan. So kung karon mga kaistorya niabot na siya og 500 kapin ang minimum plus 200 nga gihatag nga uminto mga kaistorya. So 700 na mga kaistorya kapin ang atoang minimum nga suhulan mga kaistorya. So maayo gani siya nga balita mga kaistorya. So niingon po sila sa statement mga kaistorya nga Romualdez said the House of Representatives is speeding up discussions on a proposed wage hike. So nagpadali sila mga kaistorya. Iyang gipadali gyud ni Romualdez ang pagpasaka gyud nining uminto mga kaistorya. So the lower met the labor leaders on Tuesday to listen to their thoughts on a legislative wage hike. Romualdez noted that the last legislative wage increase was enacted more than 3 decades ago under the Wage Rationalization Act of 1989, which raised salaries without driving up in inflation or causing business closures. So grabe kay mga kaistorya no din niabot di ay ngadto og 3 ka dekada ang nilabay mga kaistorya. So taas-taas na gini siya kaistorya ang hitabo din nga ila gining gipugos gusto gid nila nga ipapasar ni nga balaod nga pagpataas sa uminto. Apan karon pa gini natuman mga kaistorya no. So may gini siya nga balita mga kaistorya. So ningon si Romualdez mga kaistorya nga ang lumalabas na consensus dito sa House of Representatives pending ongoing public consultations baka kayang dagdagan ng 200 bawat araw ang minimum wage, says Romualdez. So grabe kay mga kaistorya no. So mayo kini siya nga balita mga kaistorya. Kung atong makita mga kaistorya, kita nasayod mo kita nga kini si Speaker Romualdez daghan ubay-ubay sa ni siya nga mga basher mga kaistorya sa social media. O bisan din sa atong magpalibot mga kaistorya do na gisi daghang mga basher. Apan karon mga kaistorya atong nakita sa gipakita gilas no ni Speaker Romualdez nga nagpa iya gyud gipaspasan ang pagpadagan no o ang pagpataka gyud sa balaod nining pag uminto sa suhulan. So kining mga basher mga kaistorya nga makaibaw ni so mahibong na gini sila or mo-action na ni sila og murag malipay makuan nilang pagka basher mga kaistorya kay base sa report ning sa media sa social media mga kaistorya nagaingon magid si Romualdez nga iya jung ipadali gud niya ang pagpasaka nining suhulan sa nga 200 pesos mga kaistorya. So nindot kay mga kaistorya no
ang kining bag-o nga balita. So ato ning paminawon mga kaistorya kining akong tong reaction dinhi sa PTV network atong paminawon mga kaistorya. Lusot na sa House Committee on Labor and Employment ang panukalang dagdag na 200 piso sa daily minimum wage hike sa bansa. May balitang pambansa si Mela Las Moras ng PTV. Mela? Princess, aprobado na ng House Committee on Labor and Employment ang panukalang dagdag sahod sa mga private sector employees sa bansa. Sa substitute bill na nakalusot sa committee level ng Kamara, 200 pesos nga na dagdag na sa daily minimum wage ang napagkasunduan ng mga mambabatas. Una nang iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na pinamamadali na niya ang pagpasa sa panukala matapos din ang kanila naging pagpupulong sa ilang labor leaders at labor groups. Ayon kay Romualdez, 200 pesos nga ang naging konsenso sa Kamara na dagdag sahod kada araw sa mga manggagawa. So, tiyaw mo na mga kaistorya, no? 200 ang gipasaka gyud sa mambabatas sa Kongreso mga kaistorya. Nya niingon po ni si President BBM nga iya sa kuno ning ipapadali kuno mga kaistorya base po ning report mga kaistorya. So mayo gini siya nga balita mga kaistorya. So kining hitabuha mga kaistorya kini tanang mga basher nga kaning gitawag nila og DDS mga kaistorya ug sa kining mga murag ni aksyon naging kabalaka or nahiubos gyud no ni kining administrasyon karon ni BBM uban sa kining si Speaker Romualdez mga kaistorya nya kani mapasar ni siya mga kaistorya malipay gini sila mga kaistorya kay dako gini sa impact mao na siya pinakadako nga uminto mga kaistorya kining suhulan sa tibok nasod. So dako gini siya matawag nato og kalipay no murag dako-dako na ni kay maabot naman ni siya og mga 700 ang atong minimum wage kay base sa kining balaod nga ilang gipasa mga kaistorya tibok nasod man gini nga kining pagpasaka og 200 pesos mga kaistorya. So atong tiwason mga kaistorya no. Nang iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na pinamamadali na niya ang pagpasa sa panukala matapos din ang kanila naging pagpupulong sa ilang labor leaders at labor groups. Ayon kay Romualdez, 200 pesos nga ang naging konsenso sa Kamara na dagdag sahod kada araw sa mga manggagawa. Makakasiguroan niya ang publiko na masusing babalansin ng mga kongresista ang pangangailangan ng mga Pilipino habang kinukonsidera rin ang estado ng mga negosyo sa bansa. Kani-kanina lamang, Princess, ay nakapanayam natin ang ilang mambabatas na nagtutulak din sa panukalang ito katulad nila House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza at Gabriela Party List Representative Arlene Rosas at sila nga'y tuwan-tuwa sa naging pagpasang ito sa committee level at inaasahan nilang magtutuloy-tuloy na ang pagpasa ng panukala sa mga susunod na araw sa plenaryo ng. So tiyaw mo na kaistorya bisan gani ang mga kining gitawag og Gabriela nga na sinatian lang ni nato nga kining mga grupuha nga party list mga komunista ni mga kaistorya pero base sa report nalipay po sila mga kaistorya no. May na lang ni mga kaistorya nindot kini siya nga balita mga kaistorya lain na sab ni nga accomplishment nga mayong balita nganhis kanatong mga ordinaryong Pilipino mga kaistorya no nga diin nihatag na gid og uminto mga kaistorya. Lain na sab ni nga successful nga hitabo no nining bag-o nga administrasyon ni BBM. So hinaut pa ka istorya no ato sa ning iyampo mga istorya nga madayon gini nining uminto pagpasaka kay gipadali man ni nila ni Speaker Romualdez. So kini mga istorya og kamo mga istorya og na pa moy lain nga mga komentaryo mga istorya og mga suggestion pwede kay gid kamo mo message or mo type sa iyong mensahe diri sa akong Facebook page Brian Inihaw Kaistorya TV og sa akong YouTube nga channel mga kaistorya mao ang Kaistorya TV mga kaistorya inyong kung mahimo mga kaistorya pwede niyo mo like mo subscribe nya mo comment sa comment section mga kaistorya. So dinhi lang ta mga kaistorya sunod na to nga vlog daghang salamat.